Francisco Javier. Lawig ka mo, lawig kita. Sa kaniadto sa atong kasaysayan, banay Kristyanismo nasugdan. Lumulupyong puno sa pag-ampo, ang pagtuo mitubo ug milambo, ang kauswagang natagamtaman sa matahom tang lungsod na patyagan. Bunga sa pagpaningkamot, sa katawhan kini nakabot. Lawig ka mo padulong sa kalambuan, lawig kita magkahiusa ang tanan. Sa nang labay panahon na